800 grams. Hi guys, panibagong araw, panibagong negosyo na pudta. Pastag yun among lipaya kay si ma'am ni Udre sa mua nga hastang daghana. So way pagduha-duha o pagsalig sa mua sa mong prosen na manok nga hasta mong puding gwapaha. Pasensya kayo kung wala na mo nahatagan tanan kay amo mong gibahinan ang mga suki diri. Amo pong gibahinan basi mang luod ba mura binagbuhi sa mua. Lipay kay ka boss. Alipay oy, alangan ikaw daw makaginansya bisan ginagmay ra. Ikaw jar lipay pud ka. Malamang. Kanya nagpadayon mig hakot diri ay pansin na nakapula nga antiyan nga naguna. Napaistan sa kamera nagpailang original nga hastang uyuga. Pag nireklamo na ni si Busing ba kay ganina ra pag kinarga. Ug basin ganahan mo mag-inquiry, PM lang yun si Jake Edna. Ug mag-inquire mo ay lang diri ay PM lang na si Jake Edna. Bisin ganahan mo follow aning page, i-follow na lang pud siya. Ug sa dihang nagpatong-patong na ni imong mga karton ug dito si Busing nakalisod na. Committed din na diha og arrange dala kat para di ka maglisod ba. Napa niya mong iriya nga hastang guota. Parehas kagubot sa buhok ni Jake Edna. Ay salamat na human yun mig kinarga kaya mo mga tiyan gipanggutom na. Ay pud palabig tutok ang kamera kay di maklaro ba di ba jar? Malamang. Ug sa dihang nahuman na mig karga ug amo na ning testingan ug gwapa ba ning sulod ani niya. Awang una mo tanawon na si Busing yun ana ganit siya na ug pasado pag ni siya ha. Ug ato ni tanawon bi kay si Busing murag wa na kagwanta. Inaw kayo. Timbangan isa boss, timbangan isa boss. 20 mo siguro ba? Pisko. Oh, sa presyo ni frozen. Eight 800 grams. Ini pa rin ba kanyo? Kaya rata na. 800 grams. 7. Kaya ra kada ko. Oh, 700 grams. Tama ra gyud Lechon size. Oh, fresh. Unya kay na okay naman namong transaksyon katong nagpa-reserve nya napay nagpahabol si sir 20 tons daw iyang kwaon. Isa ra gyud ako maingon sa imo sir. Ginagmay pa lang niya mong pangwarta pero salamat gyapon sa imong suporta. Pero kanang order nimo isa lang gyud ako maingon na di gyud na mo na makaya. Unya kay nakakwarta na may ginagmay. Piti nang lipaya ni Jara kay nana daw siya pang Jollibee ba. Ay kabala ka boss dili na kinupit ha. For the show lang na ba. Ug diri na lang tama ng video. Salamat sa inyong suporta. Ug ayaw mo kalimot og follow aning page ha kay para ma-update mo sa mga presyuhan ba. Basin na mga promo di makasaybit pa ta, di ba Jar? Malamang.